mga kaigsunan o mga kaigalaan, sa ngalan usab sa pagtulunang PBCM, kini karon ang inyong alagad sa kahanginan, magadapit usab kaninyo nining tungura sa usa tunga sa takna nga tulumanon usab sa mga lagitong lamdag sa kinabuhi niya. Gidumala kini ni Master Tomas D. Eugenio Sr. kinsa mao ang himong katumanan sa gisaad nga Espiritu Santo sa atong Ginoong Hesukristo sa dinhi pa siya sa kalibutan. Ug kini day ang inyong alagad sa kinan kini si Brother Samuel Montemayor. Padayon gyapon kaninyo nga magadapit dining tungura aron makadangat usab sa kamaturan nga mahibaluan ninyo diin ginagamit namo ang Biblia uban sa basahon nga referensya nga dili kasupak sa Biblia. Kini ang kanuna mong ikaalagad nga na kaninyo tungod kay kini mo man itudlo ni Master diri kanamo og padayon usab kana nga mo itudlo nga na kaninyo. Og kini nga tulumanon padayon nato nga mabati no sa mong silbihan sa DYLA. Magsugod kita sa alas 2 santud sa alas 2:30 sa kapunon sa adlaw lamang nga Domingo. Og yung manusab sa uban nga dapit sa tungod kay nga atong oras na bahin manis duha kahugna sa alas 11 alas 12 mabati gyapon ninyo ang mga langitong lamdag sa kinabuhi dinigyapon sa sibian sa DYLA nga ang nagdumala o ang angkor niini ang atong Executive and Vice President sa mga pagtulunan sa PBCM si Reverend Charlie Eugenio uban sa mga kaigsunan nga mga ministro. Og sa uban nga dapit padayon usab ni nabati nato tungod kay nga atong programa mikabat naman kini sa 29 ka mga radio station ang atong nasudlan no sa Visayas ug Mindanao kini nga area. Usa gyangyo ko ang tanan ng mga kaigsunan, lakip na ang mga followers namo sa Facebook ug sa YouTube. Maayong adlaw o maayong hapon usab kanyong tanan karon nga nagasunod nining tungura sa inyong paglantaw diri kanamo dinhi sa sibihan sa DYLA. Og ingon usab sa mga kaigsunan dinhi sa Visayas area gikan sa Toledo hantod sa ubang dapit nila ni Sister Vicky Dusina sa Bugo o nila mga kaigsunan dili lang nato ni pagginganlan ang tanan gayot nila ni Brother Junilo sa Bugo kini nga side o ginguman diha sa atong chapter sa branch number 35 sa wireless nila ni Mr. and Mrs. Chupilio Sibilia o sa mga membro nila ni IB Valenzuela o sa tanan nga magsunan nila ni Janice Valenzuela sa konsolasyon nila ni Sister Flores Angela Flores o nila ni Chuna Puyoyapoy sa dapit sa Mandawi o sa lubang kasuntingan nila ni Brother Nicomedes Igunya o ni Sister Margarita Igunya maayong pagpatalingho usab kaninyong tanan karon. O iguman sa atong igsuon diya sa konsolasyon nila ni Brother Bobot Panta o ni Sister Lucy Fanta o sa mga kaigsunan diri sa Bohol sa Carmen sa Montisuerte nila ni Lunglong Divino uban sa mga kaigsunan nila ni Annabel o ni Joy diya sa mga dapit ug lakip na usab ang atong Vice President sa pagtulunan si Brother Gregorio Painagan. O kumusta na lang tining tanan mga kaigsunan kutob sa maabot ni Ma'am Sel lakip na diay dito sa atong main office no nga karon ang atong igsuon atong executive si Reverend Charlie Eugenio uban sa iyang kapika si Madam Gaga Eugenio ug sa tanan gayud nga mga kaigsunan nga PBCM lakip na ang mga kauban nako sa buhat nga mga evangelist o ministro sa maong pagtulunan. Kumusta ug maayong hapon kaning tanan. Ang ato karon nga tun-an atong tema karon no dili giniingon nga kuan nga tema tungod kay usa lang kini lugar sa mga gisgutan gyapon ni Brother Balinsa o sa dili pali anak ko natubagon ang iyang mga pangutana nga ang ako diay nga hisgutan karon alang kaninyo ang mahitungod sa atong pag-alagad ngadto sa Dios kun unsa kini ka importante kay ngano nga kini gyud ang atong
usa sa hisgutan tungod kay doon na may mga tao nga naa na niini nagalagad na pero wala gyapon nila masabti nga ang ilang pag-alagad, ang ilang pagtuo ngadto sa matuod nga Dios nga ilang gialagaran. Dunay mga tao nga gigamit nila ang mga inguntang punga nga mga garbo sa ilang pagpangalagad. Kana ba mao banay pasado ba na sumala sa mga nakasulat sa Biblia? Ingon ana ba? Ang usa nato sa kahisgutan karon kay dili man nato malalis nga sa ato karon nga dunggang nga nag-angkor niini karong mga panahon na sa alauna 15 hangtod sa alas 2 usa kini nato kay igsuon ka magwali sa PBCM sa kanhing panahon gani usa man nina kung gikauban ining studio sa maong studio sa Diwele nga nag-uban kami sa pagwali busa naalugar siya sa pagpangalagad nga ang iyang gialagaran diya gyapon sa maong panahon sa Espiritu Santo tungod kay kami mooy nag-uban ini pero sa laktid lang nga pa dili lang nato hibaluan nga kuno sa diya gyud ang iyang sinseridad sa iyang pagtuo ngari lugar diya ni Master kay nakalit malang lugar ingon ta nabali ang hangin sa una porti natong nakalaban natong makadipinsa nga kuno sa may mga panultihon sa uban nga mga tao tali sa atong igsuon nga atong giila lugar nga kanang mo'y silbing leader nga mo ang chief minister nato perti natong nakalaban sa iyang katungod para ingunta nga maprotektahan nato siya mo panalipdan lugar sa mga tao nga buot nga musulti og dili maayo nga panultihon ngadto sa maong hingtungdan. Busa nining panahon na sa kalit lang kini si igsuon Brad Valencia iya nang daghan na siya mga aligasyon kay matud pa kuno ang iya kunong usa lugar sa kanang dili siya uyon gingnan manggani niya nga ang pagpamatuod daw ni Reverend Charlie kay kanang Reverend Charlie mo man na sa una gitawag man na siya og luloy man ang angga ana ni Master sa kanang pagsulti niya ingon siya kanas luloy ang iyang pinmatud-an black and white daw na kuno puti og pula gamit niya ang termino nga black and white mao kanu nga siya kuno ang misupak ni ana nga kanang gihimo lugar ni Reverend Charlie kay wala gyud kuno siya kasabot dili gyud kuno kana mao kay asa kuno lugar ang nahimong black and white si Reverend Charlie sa pagpanudlo kay gigamit manggod ni Reb ang pagpanudlo nga diin iya usab kini nga gihinusgan nga dili gyud kini maoy punto nga maoy himuon lugar isip maoy buluhaton sa mga tao nga nag-alagad ka sa Dios bawal daw kini kuno unsa man ang iyang gingon kanang nabiruan nga iyang gikasupakan mga kaigsunan kanang pang-politikal nga nga kalihukan nga iyang gisupak kana kay wala kuno na magsugo si Master kay gani kuno si Master sa una gingnan pag gani kuno sila nga iwali o si Reverend kay gitawag man nagluloy ngingon iwali ang kanang politikaloy nga iya sa yawa busa silang duha kuno anak mo nagwali busa mo na iyang gihingusgan ba mga kaigsunan pero wala siya magsulti wala niya dakpat tong uban nga gisulti ni Master ba kung ingon man si Master kung tugutan ta kay iya man ang nabate nga giingon si Master ngadto kang Reverend Charlie iwali loy nga ang politika iya na sa yawa usa iwali sila pero niya una-una abang nga doon na pa'y ubang gipangsulti ni Master ngawa niya isulti din sa kanginan ambot ko ngano rapod kana rapod nang isulti sa atong igsuon Valencia o Aquilino Valencia kay ingon mangitag nga tag-igsuon kay dugay guni sa pag-alagad diha sa nagsunod lugar nagtuo o nagila lugar diha ni Master pero ang iya lugar nga kayugutan ang iyang gibalik-walog gigistorya kay gingnan lagi kuno siya nga iwali kanang politika iya kuno na sa yawa ayaw mo pa kanang apil-apil niya na gani
usam man gani ko siya giingnan ni Master niya nang panahon na niya itong panahon sa diya pa siya nakauban pa sa siya sa namo nga matud pa niya sa 2004 kung wa ko masayo nagingnan niya ayaw mo Samuel ay apil niya na ayaw pagparistro kay niabot man tong dunay revalidation pa iparevalidate ang mga registration sa kanang kumilik sa insay ayaw na ana kay kana daw mga nagpapili karon matud pa niya maura ng mga yawa matud pa Master busa gingon ni Master busa ingon siya iyang gikonklusyonan nga yawa na kuna kay nagingon si Master pero wa siya wala siya kabantay nga dunay propesya ni Master ngadto para ni Reverend Charlie unsa may gingon ni Master padalang ni Reverend Charlie nga mao na sinuloy niingon si Master sa una moabot pa ang panahon, moabot kuno ang panahon nga kana si Luloy mailapas sa dagkong mga leader sa panggobyerno sa balaod. Muna nga kung tugutan na to kung dili wala lugar siya mo apil sa mga politikanhong kalihukan. Maila ba lugar siya kay nagpabilin nagtugo na Master nga kana si Luloy maila pa na siya sa mga dagkong mga tao sa dagkang mga kanang naglingkod daw sa mga ngamoy leader sa kanang panggobyerno maila pa na siya mabot ang panahon niya na muna sulti ni Master usa pagsulti ni Master niya na motod ningo na pod nga matod pa iwaliloy nga ang politika iya siya pero doon na propesya doon na mga gipangsulti nga naguna si Master tali lugar ngadto kang Reverend Charlie nga mo na mga pangitabo niya nga niya na busa bila may istorya nagdagan ang mga katuigan ng labay muna nga sa pag-abot sa panahon nga matud pa ingunta nga si Reverend mo ang nagdala na sa kanang tingog sa pagtulunan kay naman si Master naman sa kapahintang sa pagpahulay kay lagi doon na may bulaton ang Espiritu Santo nga muagi siya niya ng maong bulaton nga niya ng iyang giagyagan karon maproibahan man na muna sa Biblia busa kanang mga bulutan namin ligid ang daghang mga katuigan mo nang nagpapili mi apil si Reverend Charlie sa pagkapapili lugar sa pagka barangay opisyal sa barangay San Antonio pero muna ang supak ni kanang Brother Valencia nga dili siya gusto niya kay gingan lagi kuno siya ni Master nga dili pa-ipaapil sa politika kay iya sa yawa pero Brother Valencia dili ra pud ikaw mo giingnan ni ana nga ipawali matud pa ni Reverend siya man busa ngano nga mangilabot bang kaana nga siya man mao ang chief minister nato Unyagos pa ang pag-inta lugar sa politikanhong kaliukan dili man inuntangan na bulag lugar na sa Biblia mga kaigsunan kay ang imo gud imo man nang gisupak nimo nang blatuna ba nga kanang nas Biblia sa unang panahon sa wa pa lugar ta kanang masilo wala pa lugar tay mabikil pertibya na tong gamit-gamit anang Roma 13:1 hangtod sa 5 nga matud pa nga atong babasa dinhi kun akong basahon nga nibong ko nimo ngano nga imo man intaw ni nga gi-reject unya ra ba pag-reject nimo imo ra ba rason nga dili noon tanang politika iya sayawa o naaraman din na mo disgawas ka ba imong pahingusgan na iya na siyawang bultuna pero imo ra sang gibalik nga dili noon tanan unya raba imong gigamit ang mga tao nga matud pa sila si Eli Soriano unya sa paggamit nimong Eli Soriano nagtuoba ka nga si Eli Soriano isakto na siya sa iyang pagtulunan nga gidala sakto na siya kay imo man siyang gikuaan og kanang sigbing sampol nga gigamit nimo nga sayop gyud si Reverend pero ang Biblia naghisgot man nga sa paggamit mo nga si Eli Soriano di pagkasayop niya siguro ka nga si Eli Soriano wala mo kanang mo
mo interest political nga sistema, wala siya mubutar sa panahon sa eleksyon, mao kana ang siguro gigkatana nga mo na gihimo ni Eli Soriano kay iya bang giingon nga dili maayo nga mo interest politika basta lakas pang reliyon unya kay nama siya pang reliyon ibali tugutan nato kung way pag-uyon ang pangutana wala kani siya mubutar badbalin siya wala kani siya mukuha og mga permit lugar sa gobyerno kung nikuha siya muna yung lagi nga sa Roma kung atong basahon wala in taon na magisgot na supak na sa balaod sa Dios kanang kung muintra ka na niya ng maong mga kalihukan yaw gingon din sa Roma 1 basahon ta unot tantod sa bersikulo kanang 4 gingon kinahanglan ang tanang tao magpasakop nga masinog tanon sa mga punuan sa kagamanan kay walay laing pagbulutan gawas sa gikan sa Dios ug ang mga anaa karon nga mga tinukod sa Dios usa hain kanang mga tinukod sa Dios kanang kagamanan busa ang musukol batok sa mga punuan yan ang kagamanan nakasukol batok sa tinukod sa Dios ug ang mga manunukol may agom sa hukom sa silot asa sila may agom sa silot anong kagamanan nga gitukod sa Dios kaya kaya ang kagamanan kanang nagisgutan na man na sa yuta wala man na sa langit kay di puguni padayon na to kay ang mga punuan dili kalisyangon sa nagabuhat og maayo kun dili sa dautan buot bang dili malisang kaniya ang ana sa kagahom nan buhata ang maayo og mabutan mo ang pagbalay kaniya kay siya sulugoon sa Dios alang sa imong kaayuhan apan kun ang dautan maoy imong ginabuhat angay ka nga malisang kay dili baya kawang ang iyang pagladala og espada siya mao ang sulugoon sa Dios busa kana diyang kagamanan nga ang ipasakop kinahanglang magpasakop ka sa maong kagamanan na punuan tinukod na sa Dios kay ang Dios mo ay nagtukod yan na sa una po tibiyan na tong nakapagugat anig dipinsa nga kini nga si Tasa nga iya ni sa kagamanan unya kani iya sa kagamanan tinukod sa Dios unya naay mga pulis ang mga pulis under na sa mayor sa lungsod ang mayor mo'y muhatag niya nagsugo ngadto pagpatuman ngadto sa mga pulis nga balaod dayon ang mayor under na po sa taas nga hunta sa balaod hantod mo adto dito mulanat dito ngadtos pinakataas pa jud motong gibasa ni Reverend Charlie nga mao nang presidente nga giingon mo nga black and white ang pagpamatuod ni Reverend Charlie dili na black and white kay imo laman na intawong nauna kay dungon ka nga dili na walay involve ani ang kanang eleksyon musugot ta sa dili kini ma-involve jud ang eleksyon ani nga naman kay ang kagamanan dunay nagagamanan kay dunay kagamanan ang dili mga sila makagahom og walay daghimo ana nila naghatag nila kagahom unya palitan mayor ka unsaon man paghatag atog balaod kung walay mayor sa imong lungsod unsaon mo paglukat og permit kung way mayor unya ang mayor unsaon man pag mayor og walay eleksyon di ba wala naagi eleksyon kay musugot kag sa dili involved yun ang eleksyon ni anang tungana kanang Roma 13:1 hantod sa 5 mao po nagigamit ni Reverend Charlie ang mga kasaysayan nga bisan pa kanang before nga adto tas lower nga mga kanang mga pamalaod ngadto sa mga Supreme Justice o mga justices nga ginganlan nga gibasa ni Reverend sa proverbio na amang to gigamit niya sa proverbio gibasa man ganina nimo ke nga mao hinungdan nga giingnan nimo si Reverend nga black and white daw kining giingon nimo gibasa nimo kaganina sa proverbio 15 16 ba ni akong kanon nga mao man imong gibasa kaganina nga imong ginganlan si Reverend Charlie
nga matud pa nimo kaganina nga black and white daw kay gisgutan dia gikan daw sa ang mga prinsipe dayon ngadtos magbabalaod unya dayon gingon nimo nga matud pa na Reverend Charlie yung sangko gyud sa presidente kay naay sa mga justices naay labaw naay chief justice dayon sa taas labaw pag yun ang presidente ana mo kinalaban mo na nga dunay presidente unya imo di yung gingon nga sa man nga matud pa ni Charlie Ululoy kanang iya mangbutan ang Biblia siya ba mag-drive sa Biblia mura kunog sakyanan ba nga matud pa niya kanang nainubila nga asa ni mo dadon kanang ikaw kuno mo'y kanang singanan magbuot na kung asa ni mo dadon kanang maong sakyanan busa gingon niya nga kanang black and white gumikan anang gigamit ni Reverend Charlie nga kanang mao kuno kana ang tagna sa mga presidente ug maghukom sayop kuno kana dili man gina sayop nga naman kay musugot tag sa dili lagi kung doon na may balaod nga gisgutan nga sa atong balaod sa material doon na may Supreme Court unya mo na kanang na-involve ang mga justices niya na nga daghan nga gikauban nila unya ang labaw ana usang ko gitas presidente unya usaw man na paghimo ana og walay presidente nga maglingkod di ba unya ug wala po eleksyon nya matud pa nimo sa imong dipinsa nga kana sa una kanang dili na kanang maunang kanang mga sistema karon kay giagi nag-appoint ang mga paagi lugar sa unang panahon ngutana pagagkin sa tong mga presidentiya sa una wa kang may balo nga kanang mga nakasulat sa Biblia mga pasidaana nga mga pagitabo nga gisulti na nila ni Solomon sa ilang panahon nga mo ni pangatabo sa maabot nga kapanahon mo ni karon kung anong mangita ang magkakinsap itong mga presidente at itong mga panahon na nga presidente sa kaning panahon sa nila ni Solomon sa ilang panahon nga pasiuna man na nga ilang gipahayag nga mabot ang panahon di nga ana doon na day panahon nga kanang dunay kausaban ang sistema sa pamalaod nga inay sa una gi-appoint lang ang mga presidente ang mga prinsipe mo-appoint sa ilang gusto nga ipalingkod pero karon lahi na giagi nag mga konstitusyonal nga paagi nga mo ng mga butasyon nga gihimo kay kung dili ugoy butasyon kay post lang appoint mo na giyon matud pa na Reverend Charlie nga sakto gyud nga kung kanang isog-isog ang maglingkod nga gi-appoint kung dunay mga kanyon nga kanang nakaandam na wala itaw mupuli ana oy kung dili kanang hadlok na sila nga kanyonon sa ilang kanang naglingkod na busa dili na ingon niya ana sistema aron maligal ang sistema sa batakang balaod mo nang iagi gyud kanang pagpiniliay o eleksyon sumala si Biblia busa kanang Roma 13:1 hantod sa bersikulo 5 bisag imo pang ipalabaw na naman day pagbayad so alkabala sa angay ninyo nga bayaran mo na ang balaod sa yuta dili na balaod sa langit kundi balaod na sa yuta nga kinahanglan sa tao kung nag-alagad ka ni ining kalibutan bisan pag nag-alagad ka sa Dios kinahanglan willing ka nga mo pasakop ni ana dili kay magpinariha ta sa mga saksi nga abi nimo matupad nimo ang mga saksi dili man wala man na nilang pana wala lagi pero nagtuod ka nga isakto na sila ha dako nang sayop swerte lang na sila tud kay niya sila nasod nga demokrasya walay musitar nila pero dako nang kasaypanan kung imo nang ibiblikal ipasakop mandatory na ipasakop ka sa kagamanan sa yuta unya tapos dili lugar na nimo tumanod busay mo niya na busa kung naitabo na dili si Reverend Charlie matud pa nimo black and white sakto ang iyang mga gipang istorya dinis kahanginan mga kaigsunan o kay aron ka sayod ba kay nasayod ka pero nagpakabungol-bungol mo siguro ka busa ang imo na sang giingon kanina na bisan kung doon na may pagiglang tugi sa unang panahon igulang nung na-reverse
kay naaman gigamit iyang buhat sa iyang 15, 36 o 39 man siguro na iyang gigamit sa buhat nga sila Pablo o si Bernabe, doon na sila ipakilang tugi sa una. Pero maayo nga imong kanang una-unaon imong kanang sabton kay kung doon na may pagkiglang tugi sa unang panahon nila nga nahitabo, wala po na hangtod-hangtod naglantugi lang sila oy. Doon na po yung mga tao kung nasayop man sila, wa sila maghinabtanay, doon na po yung gihimo nilang reconciliation ngadto sa matag usa kanila kana mo'y angay na imong sundon kay nagsunod ka nga sakto bitaw kung naay naitabo nga kagubot ron sa tali sa pagtulunan sa mga membro sakto may naamas Biblia nag-ununoy pwede ta pero ang imong sakto ayaw po pagpabilin nga isakto na hangtod sangtod kinahanglan mo adapt kas reconciliation nga gitudlo sa Biblia naabas Biblia nao mura mong pugagwa kabasaay na pero imo lang gi saylo-sayloan ba nga kanang kahimtang nga kadakong nabasa mo ginunta nimo pero imo maggisayloan gipili mo lang nimo nang pabor nimo gingon no bisan pag gani kon makasulti ka og matud pa din 21 atong sugdon sa Mateo 5:21 gingon kamo nakadungog na niini nga gisulti ngadto sa mga tao sa karaan nga nagingon ayaw pagbuno kay balaod ba na dito Roma violasyon na o bisan kinsa nga makabuno mayagom sa hukom sa balaod sa yuta apan sultihan ko kamo nga bisan kinsa nga masuko batok sa iyang igsoon suko magyulkas imong igsoon nga si Reverend Charlie si Luloy sa unang panahon gitawag niya karon Reverend Charlie na igsoon mayagom na sa hukmanan o si bisan kinsa nga moingon sa iyang igsoon wanggol ka mayagom sa Sanhedrin o bisan kinsa nga moingon buang ka mayagom sa inferno mayagom sa inferno katubing nga buang ka wanggol ka o kalayo matud pa inferno sa kalayo busa kung ikaw magadala sa imong halad ngadto sa halaran kay sa una paghalad-halad man ang paagig pasaylo sa mga kapasiluan sa sala ug halad ka sa imong halad sa halaran ug diha nga matud pa mahimo may numdum ka nga ang imong di ang igsuon may gikasukan man batok kanimo dunay palagbingkil ba motong gihimo nilang Pablo sa unang nagbingkil-bingkil sila matud pa nan diai ang imong halad diha sa tubangan sa halaran ug umadto ka og pakiguli una sa imong igsuon ug unya bumali ka og ihalad mo ang imong halad busa mo na ang sugo sa balaod sa Dios kung basta alagad ka sa Dios kung dunay pagbikil-bikil magbingkil wa mo magsayog sinabtanay kinahanglan ang imong kanang pakigbingkil kinahanglan imong isito lagi imo nang makiguli ka ngadto sa imong igsuon adtuon makiguli ka mauna ang ilanan sa mga alagad nga original sa matuod nga pag-alagad ngadto sa Dios dili kay magamit-gamit taas atong garbo unya kung magginarbo ta maluwas ka ta kay mauro man na kung imo nang gamiton imong garbo kung unsa diay ang gisugo sa Dios ngano kinsa diay matud pa nga gipakasama unsa diay ang kuan og sampol alang sa tawo sa iyang pag-alagad ngadto sa Dios kinahanglan ba taas og garbo ingon ni ana ba dili kay matud pa din niyo sa kanang 18 sa Mateo 18 lang kito stress gingon ug kanila mingon siya sa pagkatinuod gingon dinhi sa pagkatinuod daw magaingon aki ko ng Kristo nga gawas kun mga usab kamo ug mga himong sama sa mga gagmayng bata dili gayud kamo makasulod sa gingharian sa langit busangan nung sampol ni Kristo ang gamayng bata tungod kay ang gamang bata dili na kay balong manuyo dili na kabayong masuko sa usaw pa na nimo kanang kastigo dili na siya masuko kay ingon niya bisampol ni Kristo ba ang maayo ang sama sa gamang bata kung gusto kang makasulod sa gingharian sa Dios ingon niya kay busa kinahanglan duna tay pakig-reconcile ngadto sa mga tao sa labi na sa tugigsuon nga nasilo tungod lang sa mga rason sa mga problema nga wala mahisabti lugar nimo musanin ang daghan sistema nga nakigbatok ka kang Reverend Charlie busa adto ka ngadto niya makig-reconcile ta kay busa ingon niya na
ang mga katawan sa Dios mga kaigsunan, andan kung doon na may problema nga tubangon kinahanglan doon may reconciliation sa mga tag-usa nga pagamingon. Musa tamaan lang ko dinay, ako na lang mingon sa wala sa ngalan na lang sa balaan na magtutulog Master Tomas Dihino Senior, mingon na lang kaninyo o ubos sa inyong igsuon ni si Brother Samuel Montero, mingon lang kaninyo daghang salamat sa inyong pagpatalingog ug maayong hapon kanatong tanan.